So naata karon diri sa Sagay kung asa na gift giving balay-balay si Papa Paul Rodriguez. Inubanan sa tibuok team kaayuhan. Hinaot pa unta sa mga makadawat diri sa Sagay ug sa iba lain-lain pang mga munisipyo dili ninyo ipa-embargo ang inyong pinaskuhan kay inyo manang katungod. Katungod sa tanan tao nga mudawat o pinaskuhan labi na kay Pasko man karon and dapat absent sa politika. Pero dili maning ana ang liderato sa mga Romualdo diri sa Camiguin kung asa ilang gitudloan ang ilang mga barangay captain hantod sa ilang mga BHW nga pang-embargohon kawaton kuhaon ang mga pinaskuhan nga gihatag sa team kaayuhan. I don't know kung unsa ni nga klase nga pangutok naa ang mga Romualdo kay tungod ang tanan katawhan naay right mo celebrate og Pasko. Pero kamo mamawi. So naay duha ka kapitan nga kasuhanan karong adlaw kay tungod sa ilang gibuhat. So nara na sa inyo, maayong Pasko. Mwah.